Lugar lang. Jangan kurang. Dari sana cucuran. Tapok sila to sa videoan mo. Dalan ho, puron kayo, gamay kig dalahan to lens. Puron sa dalan Dubai, mura na ipadog malita. Dong malita. Oh. Puta may sakwan, si Gaboy. Aw, di ban-ban. Nasaag pa mi. Nasaag pa mi, nasaag. Baktas mi kay. Saan ni? Usod na dia? Nay ka nang rin? Wala. Dire lang. Huwag mga isdaan ba? Baktas mi, baktas. Baktas ker.
lahi nagdalan dili lahi dalan. Lahi nagdalan pa? Ano ini day? Ha? Kini mo ni. Pero mo ni, man aganan. Kini. Pwede ban na ni. Oh. Bisa kay pata. Oh. Tiban-ban. Ito day. O ito ilan ng bukid ako, ng bukid nga. Saan bukid nga isla. Okay. Ama ito ilanan. Ito. Ara dire ka ito na ilanan itong bukid. Tas. Okay. Baktas mi. Balik 3 dulu. Ha? 3 buy. 3 buy. Dagan pa diri oh. Saan? Balay kay tiban mo matagan po. Dagan nga. Bantak ko pa diri 3 buy. Aw, wow katong sigaboy po. Ah, dito. Ano ba to sigaboy lagi na po to isa ka sigaboy na mapalagid. Ano to? Ting layo ah. Layo pa ni. Ipo gani ko na. Daw dapat ni. Dapat sigaboy dito. Katong ano nga to. Ako na doon ng sigaboy na sa mapa layo man kay to. Layo ko sigaboy. Tumoy man kayo. Ah, ano to? Okay, ini go. Abis ko dre. Pero lagi buwi dre. Mabuwi dre. Yung balay mo na. Balay mo na. Bujuk ka balay mo na. Sora dia mo kulik dre. Guys. Lagi. Isla dere oh. Garag mga konday, kanter. Idul ning dagat ay kan dagat. Oh dagat di balay man sauna. Balay na ano ko. Kanter oh. Isla. Isla tawat. Kaligo ya. Puntungin na. Ha? Ato bisa parula dah. Nay balay da. Ay balay mga paypan. Isla. Ay parula ida. Ay mereng ida. Labay. Isla. Nay ko ano? Kami lang ito. Minum ka? Minum ka? Bantay ka nang bantay. Ano siguro to ay jamin kita. Jamin mga to. Dali ba? Amo to. Isla kanter labi liguan deh. Mga kati-kanter ba da sa una ba magligo-ligo ba mag-ambak-ambak ba. So. Kanter. Joker islang joker. Oh.